Welcome to my channel. Naglaag ito rin guys. Naman ko diri sa taas. Sige guys, busoga na mo guys. Baka pa dyan na humagkuan. Kaon sa... Ay! Tanawa mga tiyan guys, oh. Uy, ito visual. Uy, batik sa banda nila. Oh, nabitay COVID. Chip, no? Hi, diri ka. Ato na mi sa amo ang destination. Mag-shopping, window shopping mi guys. Busugan na mo oy ha. Naran ako mga kuyog guys, mga siksik, ayo. Mga hubag kayo ba? Cute oh, cash puppies. Ha? Isa ba? 50% na. 300. As ito na pati anak. Paborito ba ano yung mga tote bag? Try ko na oh guys. Try. Siya. Kanang napuog yun siya. Sa taas mo sa dito. Ato daw ta try na. Dito na sa taas. Ay, ito. Dapat diri oh. Cute oh. Uy, cute oh. Cute. Oh, 500 na lang oh. Sikusan na. Asa na yung mga sako ko eh. Kipling adilisad. Ay, sorry. Gani oh, nice oh. Hi guys. See? Nice siya. Pero dun niya oh. Guys, guys, namili ka sila guys oh. Nag-sale man good ni. Nice siya. Kira man good na. Kailangan gift sa inyo. Uy, dapat nindot diri oh. Sa ganahan ko ani. Guys, pamili na mo diha ha. Pakyawan ninyo. Hi Dora. Ay, nindot siya kay gloss.
matrapuhan na boy. So, kini matrapuhan na sa siya. Dara mga dura, sige pamili ko. Ikaw ay pamili ko. Cute siya. Sabi niya. Uy, ato ta sa pikas. Ato ta sa pikas. Mana ata dito? Sige, barato dito kani. Sige, pili. Ba't dali? Cute tayo. Ay, sa dani chiroy. Balik-balik na ba? Hindi taglain. Kalibangon mo ko guys. Ay, tag 300 yun siya. Kapat na sa likod. Guys, pagtungan naman guys. Kung sa man, uy. Nya? Sayop man tanin ng agi, uy. Hangak. Ayos na siya. Sale to? Ang katong green. Ibu kita channel na ito. Pwede na ito na mo. Pwede pa trabaho. Pwede travel. Dilaab. Ayun naman.